Patukaron o ginadayo sa mga kagayanon ang usa ka sunflower garden nga nahimutang sa barangay Kugman sa syudad. Atong sayran kung unsa kini ka tiyada o manurita kauban si Cyril Chavez. Break from the stress ba ang gipangita nimo? Sabayan pa og mga Instagrammable pictures. Pwes, sakto nga kalaagan kining sunflower garden nga makita 30 minutes away from the city proper. Ang garden nahimutang sa Zone 2 Barangay Kugman sa syudad ug pwede kaayo nga couple picture taking venue ug syempre pwede sab sa mga magbarkada. Human nga mi viral sa social media paspas gilayon nga ginadayo sa mga kagayanon kining sunflower garden sa Barangay Kugman. Sumala pa sa caretaker sa lugar, walay plano ang tag-iya sa yuta nga himuon kining tourist attraction. Apan dihang daghan ang nakagusto sa lugar, plano na nila karon nga palambuon kini. Nalipay. Kaya wala gani mi magdahom nga nay nagkasal-kasal din ni. Og ang tagalaing lugar nakaabot din ni sa amo. Nalipay kay mi. Pasalamat mi sa Ginoo. Dugang kamon usab sa mga turista ang gina-harvest nga sunflower seeds nga ginahimong sunflower oil nga pwedeng gamiton panghaplas sa lawas nga makapanindot sa panit. O di ba kaha, ihalo sa pagkaon sanglit aduna sab kini health benefits. Usa lamang sa among naabtan ang magtiayon nga kuyno nga misuroy sa lugar ug nagpahulagway sa mga nindot nga bulak. Dagan mo ka nakadungog sa nainganyo gid ko. Salamat sa tag-iyas. Masalamaton mi kay at least another adventure sa amon naman nag-asawa. Present sab ang mga magbarkada nga milaag sa lugar. Tsada rasad, nindot po siya picture-picturean man. Ganahan ka? Ganahan, okay rasad, ganahan rasad mi. Og syempre, wa sab ko nagpauwahi tungod mikuha sab ko og hulagway og naki-selfie sa mga sunflower. Kauban si Jade Gabas sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.